everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Layo pa ba ang insigno? Nailugoy? Layo pa gini. Kaya wapot na mag-aabot sa kaisla nga ato magian. Unsa ka nang kisigihan imong tan-aw? Unsay naa? Nakita na nako ang isla. Ang isla sa insigno? Ang isla katahom. Ang isla katahuman. Magkakaon kita ini din. Magkakaon kita. Gutom na kiko. Gabi na. Og mao karong adlaw og pizza ang angay ilakaw. Sakto pa ka nga ko si Alias sa komisyon. Tulo na lang kalaka nga matapos ko ang akong misyon. Pero Celia, dili ba ka masugabak sa kalautan? Dadbod ko na lang lang ako mangod. Kaya huwag magkinaunsa. Anak ako nga makapanalipod ka niya. Huwag kung mahimo. Kung maapiki man, mag-unong kami to ha. Aliyah, pagmata na. Kaya ikuyot ka sa akong paglakaw. Aliyah, pagmata na. Igsuon ko. Nadagkutan na ang tanang kandila. Buktot! Ako buktot ko. Siguro ang away kuwang og sobrang kandila nga inyong gidagkutan. Sakto na yun kayo, madam. Ginapon na po manamo ug ang unom among gilay sa pagtarok. Padaplin. Sugdan ko na bit. Hola. Main mehanat. Karo chatur karawap. Mainis ka viva pular. Mainatahon ye. Espiritu tikoy. Espiritu iska. Danyava davas. Ya. Gatur karab hular. Ganina ra kong naglakaw. Ug usaray akong daan nga padulungan. Kanang dakong kahayag sa daob ang akong sangkukan. Kadugay ba na akong miabot? Unsa may naadiya? Tikoy! May nasangpit ako. Mura man to. Tingog ni Iska ang akong nadungog. Ayaw pagpadayon sa imong pagpanaw, Tikoy. Balik sa akin! Unsa? Panaw? Kay asa man ko panaw kang? Tempa. Unsa man? Nag-unsa man liay ko? Dili pa ko gustong mamatay ka, Tikoy. Gusto ko pa ikaw ikauban sa ibabaw sa yuta. Aduna pagkitay na kong misyon. Ang misyon ni Prinsesa Irami. Kinahanglang matibuok pagbalik ng pamilya. Ako? Patay na? Doon? Nahug mo na ikong spambot? Dali, kuyog na ko, Tikoy. O magpasalamat ka nga misugot si Hular. Nga apason ko ikaw dinhi. Sawa pa ura ang imong unod dito sa ibabaw sa yuta.
Dali na, Tikoy. Kuya, kasigi lang lagi kaglakaw. Di ka mo pahuway? Butang lang ko sa ubos. Pasin og bugat ko nga kibani mo og gisud aning basket. Patanon pa ko aliya og kusgan. Dakoon og solid nga pagkatao. Dili ka bugat na ko nga ikabiba. Sige na, katuog na noon diha. Di ka matug. Dili aliya. Unyara ko mapahuway og di na ako makaya ang paglakaw. Ang so, iwara-wara ko kini. Aron musiga pag-ayo. Na, misiga na pag-ayo ang so. Pero nga naman nga di man ka mo pahuway. Pahuway na lang ta. Buntag na lang ta padayon sa paglakaw. Kinahanglan paspasan ako ang paglakaw aliya. Gikan karon nga adlaw. Martes ngadto sa Biyernes. Kinahanglan makapauli na ta sa ato. Asa man day ta? Asa man day ta, kuya? Latason ko ang pito ka bungtod. Tubig sa dagat ang nakalumos kanimo, Tikoy. Hinungdan nga parat ka ng imong gisuka. Patay na unta di Eko. Oh. Og magpasalamat nga dili ko makatukot nga bawang ka kanako, Tikoy. Salamat kayo ka nga. Na-feel na yun nako nga mahal ko nimo. Gusto lang ko nga dili malangay, Tikoy. Ang unsa man. Nga mahibalik na gyud nato sa atong mga kamot si Prinsesa Ira May. Mauna-unta bitaw to ang atong gihimo. Pero kahia sa ning Ira May. Kunwa palang unta malayo sa atong mga kamot sa bata pa si Ira May. Dili unta kita maglisod. Nga nung pasagda lang nato ka na si Ira May. Dili ka na mahimo, Tikoy. O, nga naman. Uy. Espesyal ang atong anak, Tikoy. Oh. Dali na, kuyogi ko. Samanta. Duawon ta ang iyang kaluha. Ay, salamat din taon. Natambalan ikaw kagutom taon. Mao day to ang isla katawman. Oh, mautoy katawaman. Bati no? Mutoy katawaman nga bati. Ako suhitong ko dito. Kaysa una sa manakayan pa mis tatay, na nagat mi, maabot pa mi dito. Ato mi sa baybayon, kay magluto mi. Magsugba mi isda. Nya, ato mi miniudto. Gamay kay islahan no? Huwag di ka makitang bukid. Ubisan, bungtod lang nga gamay. Sa? Unya, doon na lang ba ang insigno? Oo, doon na. Pero, ako ba? Di man tako taga inyo. Unya, Walang ko'y pamilya. sila di ay si Ryan. Di ay. Dito na ko sa ikunsay. Angkon-angkon ako kaliwat mi. Suod mi kay tipon ko. Pero karuan ako. Ila pre ko. Di na ko mo ilan la. Dito na ko po yung sa ila. Motong mura kong parinte. Arig na lang kapuyo na ako, Noy. Sa? Dili ko eh. Bali na ko sa amo eh. Ingon ka, dagang ungo sa inyong dapit sa isla. Isla, o sa ganito nga sa inyong isla? Kuan, Isla Diwatahan. Di lang ko eh. Nga nung bupalik pa man ganito. Abi ni mo, parehas mig tumong ni Dong Ryan. Di ko parehas nang gitawag nag anting-antingan unsa pa na diha. Pero ako day gusto di kong mapatay og ungo. Nilugoy,
Oh, karit lang nga napawang ang makina sa pampot. Namatay makina. Ungok yung mamatay niya. Makinaw ni namatay. Ay, ini arabtas. Dako nga law na. Watay mga barko nakita. Kita na. Hala. Patay na tayo ni Eden. Pero di tayo sunod na. Di tayo sunod na. Hero ko ko. Hero ko tagduha. Bugsay. Bugsay ta. Bugsay. Ngita tayo bugsay. Kinala. Di tayo surrender. Luwas kaya ito. Luwas o galing na ito. Pahala ko sa may tabo. Di tayo magpagkamatay. Kini bugsay. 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 Bala. Di bala. Gunit ang may nago. Kini. Bugsay. Bugsay tagbayo. Ako'y! Bon! Matay! Ay! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.